Subay kita mga bisita na, yung mga bata sa diri. Anak ning Anari. Okay, may pagbisita na diya sa Barayong Magsaysay, Davao del Sur. Ang Nanay Ani o ang Tatay Boy Garcia diha sa Farm 3, Dapco, Panabo City. Okay, Panabo City na gino. And then Digos City sad. Okay. Kumusta sa kamutanan? Pamati karon kami sa Mindanao. Pero ang suwat tampo katong ngatagan og pagdagan no. Pinadakin is usa ka family driver nga magtago lang sa nga Taurus. Kini nga kong gasol mo ni pagkainon nga wag isa ang buta. Grabe yung pagkasipiyatag yun. Usa lang ko ka family driver sa dunahang magtiayon nga sila si Ma Mercedes ug Sir Gabriel. Basta grabe yung pagkasipyata. May kaubans kong kataba nga sigarit nga nindot sa kiglawas. Mao nakabantay ko nga naibog sa nga akong agawon. Butakal sa kining naog sa akong sirkot. Mao na yung dagan sa mga pangitabo. Namatay si Usting Panday, gilubong sa yutang bantok. Mihilak kang iyang asawa, si Usting wala mulihok. Taurus, Uy, garit, ikaw di ay. nagkasaman ka. Kita kabitaw ng rapo ko sa auto mo. Tana kapag yun. Manlakaw mo ron si sir? Unsa? Manlakaw ba ron mo si sir? Bungol dyan ni mo, uy. Nganong malakaw man? Nanapo mo ka sa auto, so manlakaw gid mo. Unya kining auto, palparon na ko, ibili na ko. Ano ibilin man? Ingon man ka nga malakaw mo. Nga niya may auto. Ikaw ba pilosopo, kikastanan, uy? Tarungag pangutana. Manakay mo si Sir Gabriel? Kana, mo na hustong pangutana. Manakay, dili kay manlakaw. Guruyo na kong auto. Hilom, uy. Pilosopo nga wa sa lugar. Manlakaw! Manakay mo! Oo. Tingali, mag-shopping sila si Sir Gabriel o si Ma Mercedes. Mangandam para Noche Buena. Unsa rin ang Noche Buena, Taurus? Pangandam ko, pizza 24 na sa gabi eh. Inikaw ba, pizza 25 na. Mao nang Noche Buena na, ang tawag na, mangandam, pagkaon. Lain sa nang Tudos Los Santos. Miyagi na oy. Lain siya ng adlaw sa mga kalaw nga nang minatay. Ano, sulti ka tanak man na garit? Huwag ka na magtrabaho. Human ako panglimpyo, uy. Relax sa gani kong kadiyot. May ka diya, relax na lang. Ako rin na. Lahi man imong trabaho kaysa ako, driver maka. Mana di kagaligo. Hagbay ra. Murang ni maho kang, unsa na imong baho? Unsa man? Simo. Say simo ba, uy? Smuyaw god. Patakam lang kadiya, uy. Lain akong shampoo, Landslob. Unsay landslob? Lana good slobi, Landslob. Ay karaan. Kita ka, tanawa, presko kay ko, Taurus. O bitaw may kay kang larangon oy. Sige, Unsay sige. larangon mo ka ako nimo. Jong. Kabantay ko nimo, Taurus, oy. Unsa may mong nabantayan? Magsige kag tutok nako. Bitaw unsay una nimo. May baw ko, katoy jakon ka nako. Ay katag-an jud sma ba? Payo, oy. Kitaan gani kang sir na. Nga naman magsilos. Unsa? Dungkan gani kang ma'am na. Hibaw ko garit oy. Hibaw ko. Tinuod bitaw na, Tarus. Mm. Nay, si Sir Gabriel ba? Basta di ko kabantay ka na magtalikod ko. Dayog panguot sa kong lupot. Kita bitaw ko. Yung sa imong feeling. Ay nagsilos man ko. Lain kay si Sir, no? Nganong lain man? Ug makakita niya sa Ma'am Mercedes, si kwate ko. Di lang kay sikwate. Tabliya kapag yun. Na, wa man sad ko magsugot ni Sir ba nga ipakuot ang akong lubot. Lihay lang sad. Malit reaction man ko. Late reaction ko no. Ganahan sa ka. Hilom, uy, madugan gani kang ma'am na ikaw gid ay. Huwag ako'y mukot garit. Dili sa imong lubot. Asa di ay? Si mo tubangan. Wa man lagi. Gusto de ka ha. Gusto de ka. Okay, gipugan baguta ka. Sige, bahala uroy ka. Di aya mo. Uy, Taurus, uy, unsagot ka, uy. Lo, uy, gisandig magukunin mo dinis auto, Taurus, uy. Mo gusto nimo kini. Hindi ko makanginawa, Taurus. Ay nalagi nawa. Mao gina siya, uy, rush ka, ayo, huwat lang, kwed. Karon lang gabi ha. Suma ni mo. Akin ni, yes. Mercedes, di ka ba mukuyog na ko? Ay, ikaw na lang, Gabriel. Uy, lain akong lawas. Naglain na. Kung mao ka na, dadun ko na lang sigaret ha. May pamaliton ra ko. Nga nung daton pa man ni Miss Garit. Uy, nga naman si Taurus. O magbantay man na si Tauros aw kong auto. Ay, nala, uy. Dadala lang. Igat na ba ng babayhana? Kisa ba igat, Mercedes? Ni magbra? Ay, okay raman sad kay di man luyat, tisar man. Ang ako di ay, luyat na di ay ni. Dili man, medyo lang. Oh, ilisig dili luyat. Ay, ato na ko ha. Mercedes. Sigarit ang palingkura sa pronsit. Ikaw sa luyo, ha? Oy, silo sa kabaw. Sa? Kay pakapinanti ka.
Iyo na Brad, maro ka mo na naigon, ikaw ramang usa. Ay, para way bahin ng taon. Unsa mo nimo yung kita mo panaygon Brad? Tabang na sa nga kabos. Kawan, parang ay Ellen Saba, ha? Mm. Tulo ka ba akong pakanunon taon? Unsa tulo ka ba? Tulo mong mga anak? Dili, tulo akong uyab. Unsa? Tino na, Brad. Muram sa ka driver? Di, lain sa na driver. Ang ako, alain mo ni, ang usa na si Podromo, ang usa na si Bilya Gonzalo, ang usa na si Ermita. Makasustener ka ng tulo Brad. Mabitaw luspad ko, Brad. 18 lang ko taon ako ang dugo, over 20. Mong pa. Oh. Ay pala Brad, ay pala bi. Unsa may sustansya nimo? Bunga ras man sinitas taon. Bro ka gwaknit. Ilawom na ka na mata nimo. May paygili, di ba vitamin pa. Mo. Sige birang wing, wagin maunsa. Wakay kuan diha. Brad ka ng power diha, power ba? Inom lagsi dito. Salamat, Brad! Pinakakusok! Daghang mga kinogos, kung Pasko maghigwaos, sila magahinam-hinam sa ilang pinaskuhan. May ninong og may ninang, motago kung paninglan. Magdala kita og bulak sa barbarusa, mahumot siya kayo, angay si Jesus magpakatao. Ay, Saulos! Hoy, kayo Uy. sila? Gitawag ko ni Ma'am Mercedes. Nga no magka? Ma'am? Hain si sir ni mo? To pa sa opisina, ma'am. Kuan, baliko rato na ako. Sigaret. Di kumutabak ko, ma'am. Sigaret! Dili kumutabak ko, ma'am. Sigaret ba? Ang Ang kauban ni mo sa lugoon? nakubag, giopiran ko mo sigaret, ma'am. Ang gaw. Hamas Margarita. Murag nangutaw mo to, ma'am. Mao ba? Lingkod. Di na ba kumuinom, ma'am? Oy, di ka mag-inom. Ha? May pangtana ko ni mo. Pangutana? O sa man na, madam? Kuan ba ka ng bahin ba sa Autonomous Region Muslim of Mindanao? Paminaw una, ay pagpaturagas diha. Unsa man din na, ma'am? Ikaw ba, Tauros? Oo. Huwag ka ba'y namatikdan? Dugay na yung mga kadinis sa bahay, dugay ka naman kaadin eh. Unsa man? Huwag ka namatikdan, Gabriel, o kang galit. Kabong way sungay. Unsa man? Huwag ka ba'y namatikdan sa duha. Ma'am, kining liya eh. Kining ako, devil's advocate lang ako, ma'am. Aron yun may bukaan mo, ma'am, nga, o doon na ba, maniid ka. Unsa? Maniid ka, ma'am. Ha? Panid si sir, ma'am. Karon. May bangon na si Gabriel ay. Doon ka marong gabi eh. Panidan ako. Wa na. Gusto kit si Taurus. Panidan ko ni si Gabriel. Siguro mo ato ni sa servants quarter. Sudlon to sigarit siyang kwarto. Nanay, may palik na. Higda pa. Kapoy tingali. Purti tingali ng kumbate. Klaro hon sila na akong tanan. Gusto si Taurus sa ingis sultan ako. Pero maniid pa ko. Unsa na, ma'am? Gusto yung ka, Taurus. Wa jug ka masayop. Gipanid-an yun ako. Gipanid-an ako sa Gabriel. Unya, ma'am? May bangon pa yun ni. Dito yun paingon sa kwartong garit. Mao ka, ma'am? Di kapoy man. Klaro na kay, ma'am. Grabe. Pero klaro hapagid, ma'am, ang tanan. Oh, klaruhon yun anak ko. Klaro hapagid. Klaruhon yun ako. Kinahalin nga masakpan yun ako sa akto. Kana gid, ma'am. Gubat na ni. Ay, kuyawan ako ni mo, uy. Kuyawan ka. Be, sige unti ka, Ay be. na lang, nawa na. Nganong kuyawan man sa ka? Naku, magug si Sir Gabriel. Nganong de garit? Basta, lain kay si Sir Gabriel, uy. Nganong man lagi? Doon ay gihungong siya na ako. Hungong, unsa man na? Daoy lain gid kaayo. Unsa lagi? Musud ko nun siya sa akong kwarto karong gabi eh. Unsa?
Uy, unya. Malibad ko, uy, kuyawan ko. Eh, di na mahimo. Ngayon, ano? Unhande ko. Paningkamot, cute. Oh, yes, karong gabi. Unhande ko, sir, ha? Dili ko makatuot. Dili! Paggabi na nangandam na ko. Ang akong tuyo, maunhay yun ako si Sir ba sa kwarto ni Garit. Siguro yun ko nga, dili mo na ni Sir Gabriel. O ang nahitabo, mauni. Unsa, ma'am? Kuan garit ba? Karong gabi ato kahigda sa rest house namo, ha? Ha? Nga naman, ma'am. Ayaw na lang pangutana. Basta dito ka sa rest house matog. Oh, ma'am. O sige, liwag na. Ug buntag ka nang mobalik din sa bahay, ha? Karon, masakpan ko na kining akong pana. Kinahanglan ko di ako masakpan sa akto. Ako'y mahiga sa servant's quarter. May kayo pa moabot si Gabriel. Tigalig mo abot to. Muditso to sa kwarto ni Garit. Unhan ako kita. Paman maabot, Sir. May meeting patingali. May gani kay ako na pa-drive sa auto. Siya rin nag-drive. Karon unhan ako, Sir, pagsunod sa kwartong Garit. Maro ra ba ni Sir da? May dautan toyo din ng Garit. Karon magpuro lang ko. Karon, lian ako sa kwarto ni Garit. Mahong lang og Buti ang lilaba-laba ng hapis ka dere. Ay, bahala na. Basta maunha lang yun ako sa, masakpan yun ako sa akto ni Gabriel. Maruko na ba kalimbanan ako? Hungon lang sa Garit. Karon, masakpan ko ng kining tawhana ba? Mahigdan ako. Pagkulan ako ang suka niya magbukod ko sa hapol. Ay, alas 8 pa sa gabi. Niya naturumpanan ako. Mahigdan. Hey, Peter! Scotch pa! Scotch in the rock! Sir, sir. Hubog naman ka, sir. Sa hubog, ha? Di pa hubog. Hubog yun. Saka. Manira na ba, may sir? Oh? Pasira lang ko! Unsa man, sir. Pa ka mo pauli sa inyo, sir. Di ko pole. Ano naman ka mapauli, sir? Lagot ko naong sa kong usawa. Maglagot kasi mo asawa. Uy, ako na lang, sir. May pa, ikaw na lang kay. Mura mo sa kagnaong sa kong usawa. Unsay nga? Karon. Husto na rong orasa. Hapit ng alas 12 ng gabi. Sudlon ko na si Garit siyang kwarto. Pakalitan yun ako. Di mo ginam siya agad kay nakagusto man sa ninako. Anto na ko. Maunahan niya kong Sir Gabriel. Maror pa sa inituhan. Karon. Nanay mi abdi sa puntahan. Magbukot ang ko sa hapol para dili makabantay nga akong pana nga ako ni. Masakpan talig akong animala karon. Masakpan talig ka sa akto. Nanay, uy, kalma pa kayong milakaw. Murag inihap ang mga lakan. Animal, giungad na. Uy, ganahan man sa ako. Ay, bahala na, uy. Total, ako man sa nimbana. Hala, uy. Hala, giwalis ang hap. Hala. Gihubuan ako. Hala ka, uy. Hala, uy. Ganahan man sa ako, uy. Ay, okay na, uy. Total, ako man nimbana. Garit. Uy. Garit. Isa ni? Gabriel? Ikaw ba ni? Uy, mo Mercedes? Ikaw sa ni? Uy! Taurus! Ikaw ni? Uy, ma'am. Dili kas Garit, ma'am. Ikaw rin ni ma'am. Wala ka, uy. Sorry, mama. Sorry kay mama. Taurus? Oh. Kiring... kuan... Taurus? Ay, sorry dyan kay mama. Pastilan. Ang sagot rin eh. Ang way sambuta, ma'am. Uy. Sorry yun ba?
Og sa nahitabo, di gid makatutok nako si Ma'am Mercedes. Og lambaw na sa kung di makatutok niya. Wa gyud na sayod sa tanan, gawa sa munduha. Kanawag daw sa munduha ni Ma'am. Unsa man na nako ron? I-charge ko na lang ka sa experience ang tanan. Unsa man og kaway pasultihon, Tauros. Sige. Og sa ato sender si Tauros. Taurus. Fake na ba mo? Oh, lubad man. Sa wala yung gali-ili niya, Ma'am Dina. Operator na Nice tanan. Si Tauros, o sa to ba? Siya ba man na yan, wa isa ako ng buta. Si Piet ba? Wala sila magkasabot good. Oo. Yahay mo lang sila guwan ba sa ilang guwan ba ng usa kan kuan ko Mga karon. asang Tauros mo doy. Si Ma'am, klaro kay katong iyang ma'am nga mura giganahan na. Ganahan na si kuan no. Ano? Tinuda. Wala na isulti Dili, na ay- hinayon ko tungod. Meron yun siya. Sila ra kuno nahibaon duha. Time sa. Mauna. Na time sa mo pakgang ko. Kung wa madayon, mas maayo Tauros. Kay mahuga sa nga panapaw. Bitaw. sa- Mas maayo, mas maayo nga mahitabo. Oo. Para way mga dautan nga kuano kanang hitabo nga. Ako tinudon gyud na. Adi man may mahibong lang. Di man mahibong gulya. Sila may mga tanan. Hala. Kani bunga ni sa Si Piat. Si Piat. O bunga sa asawa mo, way salit siyang banaban, no ba? Wan. Nadudan ko Padagana siya. lang po diya. Oh. Padagana Yatong toyo nga masakpan na yung bana. Kaya kina yung bana sa tingali may pagkakuan sa ni. Oo. Dukirak po gamay. Time sa. Kani si ma'am, gwapa magitingali ni, ini amang yung sa ate press. O sa ba kahay mga kinaiya sa kababay, nga ang bana, matintal mo yung pagpangita, paglain. Ambot lang no kay doon ang mga laki nga bisag nindot pa ang ilang asawa. Mangita pa gyud og kanang mga man kuan ba lain-lain, palain-lain. Ngano ka na? Kay kadang Kaon sa- pulanon magud kaon sa puligamos adobo. magud kunong lalaki ate pre. Oo nya Pulanon ba pulanon. sa kadugay ng panahon nga nagtipon sila murag mangita nagtingalig dili gyud na makalikayan agi tawo ana. Mangita gyud bisag nindot pa ang ilang asawa. Oo. Mangitag bati ate pre. Palain-lain man. Wala no. Oo. Bisag nindot imo sawa. Mangita ka bati. Labi na tambok imo sawa. Mangita Uy, ka. stoy, uli eta, ha? Ayoy. Sa. Bisag tambok mo sa mangitag Ay, bati. nakos ba? Di, mangita ka tambok. Tambok imo sawa. Mangita ka daot. Sa ito, presentable, oy, kanang tambok, palit ako baboy. Ay, tambok, tawag kay tambok, ha? Oy baboy. Oh, ay, kung tawag kong baboy, ha? Pero ito sa, oy, baboy, aw, tambok. Adi, oy, baboy. Baboy, palit akong tambok. Dili ayo labi na kanang mo maguwang na mature na ta. Dili maayo gyud ta nga mukuan-kuan pagkaglain. Diba? Kay di gyud maayo kay naay nam say gaba-gaba gagmay ana. Naay gamay gaba ana. Gagmay kayo. Oh. Dugay pa moabot. Pero moabot. Kaya mababot. Ay, mas Oh. tayad kay. Ug ako sa akong bayan panalitan katong amo nga babae niya nanay katong driver to niya. Driver. O driver kanang sula gyapon madayon mas maayo kay insulto kay nimo nga ikaw amo nya nakiguban ka sa imong sulugoon. Oh, Ganahan sa siya, driver. Bitaw, no, jo matso ka driver. Guwan ba yung bana? ako kay na atlan. Sulit ko na kayo, ma'am. Tigson ko na kayo. Bala na gumang grasa. No comment. Si Randy Adi ka, sudong tayad ka. Di ba ka mangitaglain ka? ay serious si Tayad. Serious siya. Labi nagmakakita ni siya gwapang asawa niya. Ang yang kumkumon ka na. Ang yang kumkumon ka na namang mouse. Nala? Hala. Mouse ko. Sige. Ano lang, mo na to, kuhan, no? Tauros, nga, Charles experience lang ang tanan. Nasalamat, tas mong pagparang atong tulumanon. Kuna ko ang puzzle.